iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Umunangal daw ti klase mita. Iti dahi ti asemestre pamila. Ngam nakarigrigat ka aringan. So di ka pa'y lamangan. Kaya't mo ay ati maladaw. Kasano maganas ko ti mga no sel-sermonan dak na bigbigat. San ka nga ung-ungtan? Ang anak man laan. Basit lang yung napiti ka na. Adan sapay tayo nabati apit siya iti rabi Ikay ka di madanagan, taoray maladawak. Sanda ka may tulad na ungtan dagiti maestrak. Talaga, asika. Kakaiso ng anak ka. Iso mapampanoin no yan. Kat, awan kayam. Nakarga man ang ATM card mo. Oray ti credit card mo. Kasapulak ti cash, papa. Oray 5,000 lang. Sige, awan di problema. Thank you, papa. Talaga, patpat ganda ka niya. May mangbangan tayo. Sa inarakot na pailaan. Sanyo ka di akayat mo tamaragsakan na ka naglailo ka na kayo. Day ta, ti pangayayom ka niya. Nalailo ka. Ngam no sa bali ang tao nakasupsuplada ka. Alangan mo't nagsuplada ka na kayo, papa. Ay, malagip ko gayam. Nagpaot ti pa nakisarita iti cellphone nyo. May isa pa da ka negosyante na jay. Impalagip natin nagsasaritaan may panggapiti panang suporta da kanya no ag kandidato aka mayor inton sumaruno nga eleksyon. Mga bayag pa'y data, papa. Kaya kas pagarigan mangabak kayo. Ay, addan tumanangawan panahon nyo kanya. Ha? Itapay lang, dandan ni kanain ang marabyan kayo sumangpot. Ato nga minti pa ka kumikuma kay niya opisina. Oray to saan ka mo tabaybayan? Please, papa. Saan kayo na tumapag iti politika? Amangan mo nariribok ti biyagyo. Oray ta mabayag pa yun data. Masan to na pagsaritaan. Nalpasa kon. Muna akong tagdi ko sakbay. Sige, papa. Oreta, adamat ba niya di kwarto? Kaya mo ba nga, Digos? Naimbag ta pinagtuloy na kinanang nagadal. Plano kong nagsapol iti trabaho. Tayo doon makornong nak. Isunto ti panang ituloy ko, iti panagadal ko. Kinay kahit kumot nga minatulungan ni Lolo Tasio italon na. Tamas siya na. Lakayin. Agtaw talon pa ilaan. Dayawag ti kinatibkar ti pagina. Awan na kumprak anat nga di kalman tatang. Naimbag ta ada mabalin abunga dagiti natin yon. Tulungan na nga agbura sa kadagiti bunga tinateng ko. Uray tawan mo ti aramidek kag tinulong taan. Malagip ko man gayam ni Abel. Nagtuloy ka di mo't lang nga nagadalita panagsasarat. Uwan tatang. Ay, ita ti umuna klase na. Napasnatmat ngamin iti tarigagay na makaadal. Ay, kat, wala. Sayang agpaiso ti sirib anak mo. Agpaiso na agawa, magtutulong kanya kiti talon kan dito'y bangkag. Sayang ti sirib na nagpatinggalang dito'y talon. Dahil tama ti pampanunutek tatang. So ano mabalin? Saan na kumamapadasan ti Rika at nagpasaran tayo manipod pa isipod. Ay, dahil di nga minsami nga asawam. Napatpatag diara. Iso aday jay nasapa apim musay. Miss, mabaling ka dito yung makilamisahan? Oh, kahit man
Sa lang ti makilanisaan kanya. Sikat tayo nasabat ko ito, yakas taon iti panangmiming na kanya. Awan gamin ti bakan ti alamisaan dito kantin. Naputa nakita kang may mesa ka. Intok turig ko ti masidag. Sige man langan. Dandan niya magkitin man pa sa makamerienda. Agyaman na klaunay. Asya gam ni Abel. Kunak tumat. Kayat mo lati makiamamo kanyak. Siyak man ni Pamela. Ngam, ipakpakaw na kan ha. Sa anak nga Arman. Naawa ha? Tapno mo kunaan nga awan ti panawan ko king ka. Dinagas ka di pagadalan niyo. Inawis dakmat lang nagpasyar papa. Dito'y pa'y igit ti baybay. Iji ko mamol at na mausar ko ti credit card nga intudyo. Di mo ko maimbagay tay so tinapananta. At ti plano ka ngamin. Mangrabi itay ti restaurant iti day taho teto. Naimbaglangan. Ito maminsan lang tangarudan. Nga jemol ti pagpasyaran tayo, papa. Kaslawan kay Timod. Weno nabandog ka lagi di pagadalan niyo. Awan ka no iti mo. Masurunak iti dahi na amok iti pagadalan, papa. Ha? Amok ka nagpambarlang. Kaya't nakla makamamokan ang mga naruman naktupay. At niya. Gaputawang kayo pa ito si Mang Putak manipod iti pagadalan. Imbes sa tinanon kayo di bangkag kan Lolo Tasyo. Nagluto aglangan iti pangrabian tayo nanang. Ay, kasano amin. Nasipngatan kami kan Lolo may di bangkag ta inornos mi pailang amin dagiti binuras mi anatan. Imbati ko na iti balay da Lolom. Ta ijay ito nadaga sa kainton bigat amapan ilako. Sa dino nga ro ti paglakwan nyo. Ay, sak na isursur dagiti daduma. Aging ga iti sakbay ti pangal daw. Sa mapanak paglako iyan tiyendaan inton malmalam. Nang, kasi kayo mat. Ay, anak ko aya. Masapul nga sak tapno da pangalanta iti pagbiag ta. Kantap na da gastusan iti panagadal mo. Ngayon gayam, kumusta mat nga iti umunangal daw ti klasen. Ay, nasayat mat nanang. Amoyo, pinagkwis da kami adagos. Kat, damo a klase yo. Amuyo nga raw ti inanansuran niya. Inkarigata kasi nung bata natin pa-examine daw, quiz me. Kat, nangato matinalak, warikas ka sa no? Ay, kat nagsayatan, kablaawan ka, anak ko. Narigat ti agadal nanang. Ngamnas kan nga sak. Ken igad ko. Ay, katulad. Kinapudno na, nagato ti assignment ko. So nga, iraprapin ko ti agarami di ti assignment ko, kabahatan ti panagluto kitay. Nasaya at launay. Hala, mapankan iti kwartom tasyakon ti mangituloy ngagluto. Dandaniak makaluto nanang. Inton makapangantayon, ngituloy ko ti mga ramid kadagijay. Nagrabi kalakid din nga agawis. Ay, masadot ako na runwar. Sa nabsuga kon. When mat, kasano, inawis na kami ni Papa nagpasyal. Kat nagrabi kami ni ti restaurant, iti hotel. Oh, umunapay lang daw ti klase. Isungsong na ko na ginamit ti arak. Ay, uray pa ino ti tabalayo. Kan uray no datayo nga kakabarkada ti kunam. Yak kayat. Ay, di nakman pilitan. Abangan na matong paka intong bigat. Sige manan, bye. Ay, masurunak. Amok tumot lang nga dakadwa da di alalaki. Sino niya kinasarita may di cellphone mo, Pamela? Agap-apa kayong samot ita. Ni man metsi da di, papa. Nerwaman iti ugali, kore ung-ungta kuno apaep. Agasan pilitin nakit din na rumwar, mapanak kano'y di balay da. Adda ka nung amin ija dagiti kabarkada, katagi inom da. Katno da klase, no bigat. Isong nga ti kinunak, papa. Inak maturugan. Ado ti assignments ko. Sa paltulangan ti agiing. Simurot ka mat kananang mo ngay may dito'y balay. Ay, kahit maasawan, kumuyog ka kang kwana, ama panaglakaw.
San Lolo, ada klasik. Tulungak lang ni Nanang nga mangilogan iti tricycle kada kiti isursur na anateng. Un tatang, takasano, makaadayo akmat kami ni aglako. Sa paek, tap na makaaduak, kan bareng ano makasubliakin tun aldaw, tayo naktumot aglako yung tiyandaan. Ay, kamakamo maltipangal daw dito balay. Tapnosan mo na problema at ipanaglutom. Partiyak te may sapa mo siyan. Ha? Papaw, nagimasan ti si Dayo kan Nanang, Lolo. Makapabisin man. Ay, yawid to ni Nanang mo ti daduma. Tapno ada pangramanam. Kan, ada pa may sapa mo siyan dita. Parking yun to na. Ay, Lolo, agsarsarita kay nga rot, tatulungak ni Manong abat a driver ti tricycle nga agikarga. Kada kiti natengay lako ni Nanang. Ay, at tapay may isang assignment ko ajak nalpas si Drabe. Naimbag tayo itong malimpay lang ti klase mi iti daya asignatura. Dapay panawin ko. Mapan ije libre. Ay, Ska! Pwede nung parnak? sorry miss, saan ko ngayong gagarag? Dardarasa kami. Di mo yung gagaragayan. Ma. Talaga kita bastos ka. Gunggunam, Ah. ito na minsan. Saan ka lang tungpaan? Sorry, Pamela. Sika! Niyamot ka. Yak tungot namin kinita, dagos di rumpa na. Natumpakit din. Yak mata na inasin dahil siya nga abel. Ay, nagburok mo namin na dagos di darak sa tinungtak a dagos. Kaklase kami pa ikayan. Kuna ti katulong agpungpungtot kasimbang pat. Anya ka di problema mi ha. Tata, masurunak kami hindi. Tidak aja lalaki. Asino, binastos na kakade. Saan mat? Yung paslain ranta dahil nga abilti ng dungpar kanya. Ha? Nakasurunak ka dagos. Diyak nalasin na dagos kat tinumpak. Ano niya? Siyembro ba nanti kinasupladam? Mga dubalsun na ka. Diyak kami nailasin na dagos ni Abel. Kan ka eskula gayam. Kasan? Genius pa naglaing. Ha? Yaklak na rin maawatan ng tirik na. No, atay akasurun ka lang una yun. Si kagayang Pamela. Pasensya ka no saan ka nadlaw dagos. Kasan nga madlaw nak no nakapaspas nagkamatamang dumdumog di talibrong. Mangan nga min no ay maestro tayo. Kalat nga agpa-quiz manin. Awan di kasi tinakasagana. Among, dahil tati pa kasursuran ng klaonay. Guwapo ni Mr. Cristobal, maestro tayo. Masirib, nam, kasurun ko. Ay, basta yan. Ulit pa-dispensar ha. Ang man no, masurun ka pa, ilang kanya. Kapit napasama kiti Kalman. Talaga masurunak kan kabel. Saan nga aga po itinapasama ka di Kalman? O di ka talaga masurunak kan ka? Nalalaing kan sangam siya. Ha? Amang ano, ginalaing ka laang ha? Amang ano, kaya't mo lang ti agpabilib ka niya. Ay, jak mayulo dati paspasak. Ni Pamela ti pampanunodak. Nagpintas. Kalalaingan lang ti pamagikan tayad na. Uray anya ti isot na, bakay na. Gamjak na oratan ti ugali na. Nakasupsuplada. Nakigtutak iti imbaga na kanya. Kagura na kanot ang masiribak. Sana imbaga nga ang mga nagpapabilibak lang kang kuwana. Langana tibak na. Sa anak amay ikariking kuwana. Ay. Oh, Abel, Nanang. saan ka di pa analpas ni Tar Aramidam? Tingnan ti Rabi eh. Amangan mo saan ka makaring ang masapay kung pigat? Nalpas ko amin nga assignment ko, Nanang. Sige, sumrag ako ni ti kwartok. Ijayan ituloy ko timang basay ti libro. Kabayatan na nakayda. Maturog kan. Sa paang tulangan ti agriing. Nang, masapa kayo pa di man na mapanaglakoin ton bigat.
Sa anak arumor inton bigat. Agdalusak man dito'y balay. Sana urnong paikit din dagiti namurngan ta. Masya na kada kayo, nanang. Tulungan kayo itong aglaba. Ay, saan ka amadanagan? Kabailak day jay. Masuro na kiti day jay nga, Abel. Apay nga, isukit din ti malaglakit ko. Diyak mo't maawatan ti bagit. No apay akagurak. Apay so. Ada dagiti diyak mangustuhan. May pakpakita na. Ngam nagsuplad akmat ngamin. Ay, mabustak. Maturog ak manlangan. Apay ngamin na pampanunutot na dyan lalaki. Alangan nga kursunada at kankwana. Kat saan mo tagwapo. Madlaw ko, ti pa nagpadpado na. Nakurapay. Ha? Amo, kundi ramidot inton bigat. Kasaritak tuman. Ay, madamagayam ti panaglabam. Ay, No kasta, saan ka na pan naglako ita? Saanin at atang ta nakarugrugitan to'y balay mi. Sa yakmot ngamin masangot ang daldalusan. Saan na karon matulungan di apo ko yo. Masapsapa asumar kiti pagadalan. Kaslaan ni Abel ngagpaiso di nakita kalimbugan ni ti tricycle. Kasaritam ko mo ti anak mao. Nagda ko may rap-rapin na trabaho sakbay asumra kiti pagadalan. Kan masapol lalaban na ti bukod na kawas ko Narigat namot ang mairapin ati aglabat hatang. Inton Sabado kidde, ngam kuna namot kanyak, umay na kayo kanutulungan idi talong. Tapnosan kayo akakaaha sila unay. Ay, anak, saan ka ka di marigatan iti panang paadal mo kini Abel? Dakkel, ti kastusin na iti inal daw. Ay na, ikarkariga katak tatang. Sa amumot ni Abel ti agimpod. Amo na asalimot-mutan nagitititid ko akwarta kan kwa na. Ay, nasaya no kasta. Rumbang akasyan kan tulungan na ka. Kan bareng may gawin na ti agadal. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaragdag sa kita ni pamila anak isarsarita kadag iti parkada na. Kabayatan ti panagmirinda da iti kantin. Talaga na pindas. Natlaw ko kinasuplada na itay natlaw na agit kita. Ngamin kinusilapan na. Nagdardarasa ko na pimanaw. Ada pa'y oras ko nagbasa iti librok. Barang aduman ti maalak, nag-examine kami no ag-quiz kami. Ken ada may isang bat ko no pagsaludsudan nak advisor mi. Kunang nga tajak madlawakit kitaan ng kabel. Apay, anya ti panggap mo kanyak? Ay, awan. Hoy, no kursunada na kat panggap na karman. Bastad ka dagos. Tumpaan kan tupay. Ha? Danggam ti baga ka. Likli ka makita ta. Kagurgura ka tap na mom. Anya? Ne, awan mo tiyan mo kabasol ko pamila. Eh, kan kasano maliklikan ka? No kaadalan ta? Akita ta ti classroom. Ngam, mabalin na saan tangag sarsarita? Saan ka sa sitgan? Talaga ajakret ang mga titimot mo. At dapat ajakret ang makita ka. No, dahi tati ko nam, di awan mapaling ko. Dayta, kastaman ti kunam. Laglagi pum dayta karim kanya ka, Abel. No kas pangariga nagsabat ta dito pagadalan. No sikat ti umano makakita kanya, kliklikan na kon. Sakbay asak ti makadlaw kan ka. Taamangan no jak makatubal kat matungpa ka manan. Sige nga rat pamila. Panawang kan. Kat namnama asan tanton nga kita pa'y. Ken makapagsarita akas to'y.
pay nga taakagura na. Katawan mo dakas nga raramida king kuha na. Sa anak ba't nga kararang king kuha na. Ay, saan ko pa'y mat akasingit? Man-manong magkita kami. Isungawan ko mati problemahan na kanya. Kasta nga taa talaga ti kinasuplatan na. Gapo ka di, tabak nang da. Kasta ka di. Apay ngagpungpungtot ka si Mangbad. Ada ka din nakaapam, hindi pagadalan nyo. Oh, urayak la nakigto, titi pa nang ilibag mo iti ridaw. Masuro naklaon na ngamin, Papa. Ah. Sino nga minti ka gurguram? Dangarot ka gurgurak. Saan ka amawatan? Ada ka di kapapam, hindi pagadalan nyo. Nagkarias anak nga sitgan, no makita nak. No saan atong palanda dyan kari na kanyak matungpak man. Ah. Ay, anya. Kasarsarita ka. Ngam kaslasan na siya, ti kasarsarita. Sino ka di kapapam, hindi pagadalan niya? Ay, awan dad. Amoy mo itong kanyak nga da kagurak. Saan ka nga minuna ay ngagsup-suplada? Nang runa no adda ka iti pagadalan niyo. Ada ka ba't gaya mo, Abel? Saan ka na puutan na simbang pata? Tiamok na minggat. Awang kayo pa'y mat nanang. Ada kami ar-aramida kit ilikod ti balay tay dimteng kangata. Ay naktubo nga midan dagiti imulak abukal kat nagarami da kiti pagkalatkatan da. Ah, sige nang, sumurak ako niti kwartok. Da kayo pa'y kumalti makamong agluto. Ay awan problema iti dayta anak ko. Amo ka na banog ka. Nagyamanak ti maawatan dak. Awan ka dimot lang ti problema ti panagadal mo. Ay, awan na lang awan. Saan kayo madanakan? Awan problema kiti panagadal ko. Nasaya at laon ay nukasta. Saan ko ng sumbatan ti saludsod at advisor mo ito. Sa itisyak man ti pagdamagan na. Pinuntan na. Tapay ka noon na kamulang dilak. Kinat katawan daklakan nga rin kiti kaadalak. Diyak ka mo no, may isa ni pamilya ka dagiti nang katkatawa kanya. Saan ko ang nakita? Imposible. Asimura kiti kwarto, wino classroom eh. Yak man maguskon ti kasta apan ng kit tayo kanyak ha, sardengan na. Ah, Oh, da kayo sardengan da, ha? ni, Masuro naklaon ay. Kaya kigil na lalaki ti sang kay dayaw yo. Kasi nung manay yan. sinong pagbaga na? Kanya ka po. Ang mga naisuda ka dagiti brakano, dagiti sumarasang na kanya. Nung saan nakasardengan, sige. Kaya tiyo. Tumpaan kaya amin, ipumut-pumut kayo. Ay. Kung ayaw matadyak may turan. Nagsuplada talaga. San lagaro din timtimag dagiti kakadwana. Kasla makitikitak ti kinatangsik dagiti matahan. Anya ka ka din, Michi. Ha! Agpapada kayo kada kiti barkada ta, di makauawat. Hoy! Kinanak lang arudan kada kayo itay malam, asa anak asumurot. Oray kayo takakadwa. Diyak kayo ti umay. Anya? Papanak ko ba? Ha, basta, awa na kitimod. Michi ha, anya man nandito nga ibagpagam. Oy, awan tinobyo kakap-apak. Dakalay ti sang, makabil ka. Dita ka man lang. Bye. Makapasuro ni Michi. Nadyak lang kailalaan ti cellphone ko. Ibarsak ko lang ko man. Uri madadaalan tapos saan ko na maawagan. Sino man ang nayati kinaapa, may cellphone mo, si kapamila. Ni Michi day papa. Pilitin na kidin na sumurot ka dakwada, abarkada. Mapan kami ka nagpipiknik inton bigat. Katawan mo't klase yo.
San mo kadiya kay at timapan nagaliwaksay? Nakagasa mo na iti pikpik ni. Lugas ta nga rod, sumurot ka langan kanyak. Ipadpadayaw ni amigo Donato ti farm na kat aw-awisan na ngagpasyar. Ad-adda man na nandiyak kaya ti sumurot ka na kayo, papa. Ano ko matyaramido ka ti farm? Kay kayo kas kada ay ayok ikan di makita? Adda ka no nabiyag nga ubogid yay. Kabambantayan nga rin no kasta, papa. Ay, jak maano sa ti magmag na iti adayo. Adda ka no kalsada pag nantilugan. Adda lang siyang kapasit na pagnaan. Basta, jak kaya ti sumurot ka na kayo, papa. Saan da ko man napilitan? Talungal daw tinapalapas manipod iti kinasarita na ti Pamela. San kami na nagkita pa? Oreda kami ti classroom eh. Kaslasan kami ang nagkitkita. Ngam apay nga ta kailiw ko makita. Ano di kata sa munday ti marikrik na? Ay, naimbag ba? May naktinulungan dito taltalaw. Abel. Ay, awan ngaming klase mi, iti Sabado, lolo. Kadwa ko maninanang, ang panaglakong basik kanumot lang ti nangkat na anatang. Awan ka no simangpot nga ikan, hindi kalman. Iso kumapit pangnayon na iti lako na. Kahit kumusta matan ti panagadal mo, apaw? Nasayat mo't lolo. Ikarkarigatak ti sana paati pa nagiti kaadala. Ay, maragsak ka na kamakamo iti dayta, apaw. Ituloy mo ti mangigaed iti panagadal mo. Kasi kanto ti mangilalaam kininalangbaw. Dayta talaga ti panggip ko kanarapap ko, lolo. Sa kahit ko ti makadal. Ay, uhon kayam. Nagkaruotan ti bagdag iti pagay. Kundi, matikag pa yan. Ay, dayta nga ti problema. Di mo nagtunaw. Ano sa matiaga kata padasak ti magkita, iti mabali na pagawidan, iti pangpasayak ko, iti na iti atalon tayo. Mayat mat nga raw ti panagipih dagiti pagay. Plano ti mangdanon ka na kayo kan Abel iti talon tatang. Nalabos na pangal daw iti makaawi na ka ng lako. Kat naituro ko kitin. Nakasangpatan ni Abel itay makariingak. Nangato pa ila si Edith, itay agawid kami kini Abel. Saan mi nagaikan amin ti bayad dagiti pagay, nairaw dagiti mura. Naimbag ti din, taanda naawid ko pinang padanom ko iti talon, kat agrengat dan. Ituloy tulaan nitong bigat atatang. Orita Domingo. Sakto latan ti magituloy, amang gaya kiti talon ito Lunes. Kakaiso na Domingo itong bigat. Aginanamot ka tao Kapigsama ta pa naglako itong bigat tatang. Ada ngamin dagiti tao, kadagiti babalayda. Ikan kan karniti isorsor ko ngay lako inton biga. Maawatan ka, no apay nasalukag kalaunay, Loreng. Huwag kaya ba? Nakaumayak, taanda kaya't kung ibagaking ka, may panggap kini abay. Ha? Anya day tatatang? Nadla ko nga may nga awan ganay-gay na. Anda ka di problema na. Awan mo, tinaibagbaga na kanyak. Kasla na ulag, di pampalunutan na. Amangan ka hindi, doon damal ito arman wanulo, piya na. Awan ti istorya kanyak ni Abel, maipanggap iti day taabanag, tatang. Sa may sa napasnak iti panagadal na, takayat na ti makaturpos iti kursuna. Kasalita ito sa anak mo, tama nga doon damal malde, amarikriklala. Ang mga pinilit na lang may timbulong kanyak iti talaw. Lima subject ti pagkaklasyan na kinaabel itangal daw. Tsak pulos nang nagtitimok na nag-resign. Maragsa ka na.
Isang oray madmaditi bagi kasi markiti pagadalan. Hawan problema. Pud no laki titikin na. Agpabiliblaan kanyak na isang at tao. Agas sidagla tinagtugawan mi tay. Agsabat kami kumaitay. Kaslasan nagkat din anak kita. Tanakadumog. Awan pulusan. Ti may pagpandakil kanyak na ita lalaki. Papa, inungtak lang araw din ti katulong iti panangsing anak kanyak. Sumublat kayo mo. Ay, alas 7, nalipatam ka din, nga dapay la klase yo'y tangal daw. Saan ka din baga ti katulong amat maditi bagi? Alas 9 ito mo na a klase. Barang makamakam ko nga. Ang mga noon tumaninday di amay stami. Hindi pa ilanadlaw ko nga awan gaganay gayam. Ang mga nukayat mo ako yugan kang nagpagita iti doktor. Nagtumara ko niti para pa natin, Papa. Maikawak lang arot iti kinapudo ti panawon. Sa nakalamlam ni ti Rabi eh. Ang mga ano kumaro na ita. Nasaysaya at numasigod. Nasakit lang ti bagbagik. Banog ko nga tanda ito eh. Kasapulan na nga ginanaak. Diyak ka ba alam ti makisarita kada kayo iti mabayag. Ala, gurubuhat akon. Amapan mang opisina. Awagang kanton madamdama. No saan latago min awat ti marikrik nam ipangka iti doktor. Mabalin singaan kabi it Abel. Adala ko maibagakan ka anak. Anya ka dira dyan, nanang. Ada nga binmadbadlaw ko kan ka. Ni man lulong tasyo pa'y tinakapaliw kan ka. Apay, awan sa tigagan ay gayam. Ha? Ada ka di problema. Ay, anya ko mama ti problema nga eh. Wando, ada ka di madi amariplik na. No, adda ko nga sa kubanit ko, jak ko man sumrek iti pagadalan. Nasaya at no kasta. San abali anak ko rapay ti panagbiagta, Abel. No, nasalon at talakit di. Ada nga minadamag ni tatang kanya, may panggapkan ka. Kat, amang ano, addan no biya mo no ararmam. Ay, awan pa iti panunot ko dahi tabanag, nanang. Agadalak may. No, nanto kay karyak iti babae nga ayatek no bilang. Sige nga, Rod. Ituloy mo, dahi ta aramidam. Awan, nanang. No, amulak man ni nanang. Nagdagsan ti problema. Imputa sa naanadlaw, pamalmaldaya. Manon nga aldaw. Masana ka nakapag-recite iti klase ni. Mabuti nga. Ang mga nabando na iti grado at madismay ni nanang ang papaadal kanya. Diya ka na mapaay, iti arapap na kanya. Kanya kaminan na iti ang mapaspasan na kanya kaya. Kailiw ko ni Pamela. Uri suklada. At nagmait akitaan. Nagkiti matalang. Di pa lang amin ngay bagbagak, nagpadoktor ka. Ay, apay. Ita, gurigor kan. Yak kahit nagpa-confine dito hospital, Papa. Irwardak matla adagos dito eh. Ngam, nakapsot ka. Kung ti doktor ang nakapsot ti resistan siya ti bagim. Sigod ngamin naman nagsaksakit kay di ubing ka. Dapay panatag mo, uyak mo. Arbisan ang mat ngamin, hindi kalman. Saan mo tumod ngamin nakayat agbayong? Saan ko mga agbali na natanggan di ulom? Barang saan kang agbayag dito ospital? Agsubliak na madamdama. Madala na pati nga si Kaswag kay opisina. Sige, kabati ka pa'y. Pag-adapi mix sa titudo, lolo. Magbasa tayo iti naglinungan tayo sirok ti Algaroba. Itigit ti taltalong. Ay, kinlaat nga bayakapak na. Ay, dapat hindi pag-ibaganda. Di pa nagtuto na. Taplo, mapadaluman si talong. Ay, badlaw ko manggapon na malaylay. Dagiti pa, pagay. Ay, sa uyot mo kaya.
Ay, saan ka lakuman as balog iti talon, apaw? Nasa na yagurod kang kimat. Ay, Nakabutbutan, Lolo. nene. Agnap-nap saan, Abel? Ha? Saan na natalagad na ito'y nagliluhan ta? Ay, umaykan, dahil sa'yo ba? Sige, agpatudo tayo nga rodan, Lolo. Tutudo pa ilagayam, Nana. May katlong aldaw itan at tudtudo. Matmaturog ka pa ilang ita imay ni Lulong, amang kumustakan ka. Ay, nakadakdakal ka nun tinanong iti kataltalunan. Sana ko nagkurigor na nang nakapsotak. Nasakit ti si bubuk ka labagik. Ay, naarbisan ka mat ngamin sa idikwan natuduan kayo kanitatang. Kahit ko ti may imbagan tap na makastira ka kiti pagadalan eh. Ada, padoktor ka lang, nunaskan nga umutangak. Madana ka na kiti kastawa kasasaan mo. Ang mga nukumaro, day taasakit mo. Eh, kumusta nga tani Pamela? Mailib akong kangkwana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tutudo pa ilagayam. Bahay katlong aldaw itan nagtutudo. Maturog ka itay imbay ni Lolo, tapno kumusta na ka. Nakadakdakal ka nung tintanong, may tikataltalunan. Sana ko nagkurigor na nang nakapsotak. Nasakit ti si bubuk ka labagik. Ay, napakaruan kansan. Madi, di pa nakatudoy o kantatang. Kahit ko kuma, ang maimbagan ako na. Tapno makastrek ako niti pagadalan. Padoktor ka sa lahangan. Nunas ka nga umutang tak. Madanaganak, nanyat pagtungpalan, day ta. Kumusta nga tani Pamela? Mailib Ay. ako na yung kangkwana. Oh, pilata nagulimag ka. Nakapsut ka adat sapay sa bali Marikrik na, ah? Ay, awan ba na nang? Sanda ko na ipadoktor. Isupay ti gastusin man. Utangin niyo mat nga rod. Kakaasi kayo tumanan nga panunot na pangalan niyo ti pagbayad yun. Madanaganak nga rod kan ka. Diyak kaya't nga dadah ka sa mapasama kan ka, anak ko. Saan kayo madanagan kanyak? Pumigsakto mo't lang. Nakarwara ko niya sa ospital, nang agpaimbangak pa'y. Anyang arot ti mabalin ko. No, saan nakasimsimre ka niti pagadalan. Dakot na gayatang nagsakita ka. Sige nga Roldan, bye. No, jak na kakapsot. Ang suplada ka man. Glablabos mo ito ni Michi. Sa pila, simniplot iti panunot ko dahil di alalaki. Eh, mabwisit ah. Wala po na, malaglagip ko dahil. Nakarigamot gaya mo ni. Kumusta ang temrik-rik na? Nakapsutak pa lang, papa. Wa pa yung gamin, nagiman at kaanagawid. Masa ilang araw na di ospital. Di kailangan balay ti pagpaimbagak. Mala, tumaram nga ro amin nga agas ngayon resita ti doktor. Tapno naradaras ti panagimbag mo. No adakain mo akanan, ipagamlang iti katulong. Masuro na kiti kasya kasasahan ko, papa. Nagmaditag sakit. Iso nga ro, nga nadam ti bagim. No kung masiligod mo ti nagpadoktor ide. Saan da ko na pabasulan? Panawandak dito yung kwarto. Kahit ko tag may isa. Ay, at kasang kapasay, takataan nga itultulin ka. Hanggang no kunamot siya para umasanan nga kurigor. Nakapsut ka nulaan, tatang. Ay, mga niti ato atap no pumiksa. Ay, nakapoy ka di amangan. Sa kabasit na tikang kanan na. Kabalan naman yun din ati bumangon. Sa nakasili namin sa nga aldaw.
Mapanan mga niti kusina. Saan na nakaidalatan? Ay, saan ko pa yan na parte tay pupuk ko ang manok? Ay alam ta partyam, isuti ipasidam kang kuana. Mabit lang tamang tutak iti kwartang ikatang mo ti agas kan sidain nyo. Ay nahagyam anak na ang tatang. Adda pa'y kwartak dito eh. Ay, naranak gayam ti pengal daw yaw. Anyat ti si dayaw. Tinulahan manok, lolo. Agyaman ra kiti impadawat yung manok. Ay, nagimas ti sabaw na. Agtugaw kaya ta, makipangangkay kada kaming kananang. Alam, mabit lang ta mga laki ti pinggan nyo, tatang. Ay, apo. Kamusta mo tang di marikrek na? May mas kumutlangan ti mga lolo. Ken marik na ka pumigbig sa akon. Barang makastre kak to ni ti pagadalan. Adoon na yung tilangan ka. Dahito iti pinggan nyo ang tatang. Hey, gamno saan mo akabalan ay saan mo apilitan na po. Ay, agyaman na kiluring anak. Ay, apo, kanaan na dam ti bagim, Ure ka sa no, ti kinakurapa, ay ti panagbiag tayo. Basta saan tayo lakit day, ngagsaksakay. Nag-adlo ti tumarga agas. Makauman. Kanain mo tapatigmaan anak ni Papa nga agano sak ka nung agtumarno kayat ko ti aginbak. Mariknak mo't kiti apo miktig sa ako. Makapanganak mo't laangan. Kaya't kunti sumurak kiti pagandalan. Ay, malagip ko dahi siya nga Abel. Awanan, maatiwakan ko hanan. Nagado ti absent ko. Adon ti pangitarayan kanyap dahi siya. Apay nga ta. Sakbay anak sakitak. Nakitak ka sa nakalindi day. Siguro. Pampanonotin na dagiti imbag ha. Nakauy-uyong akot niya min. Naglakala ti panang tungtakkan ko ano. Kaasim at timan. Masya naglakat nga rod kan ko ano. Sa... Apay nga minyesot lang lagi pa. Ay, nagsapakan anak karieng, Abel. Ni, parbangon pa'y laeng. Jamot makaturugan na nang. Mayatan ti bagik. Tauray, nalamis iti parbangon kat. Nakapalingitak maten. Apag isutinyag ni Lolo Tasyo, iti dangla. Angrat nga ipapudot ko. Ang ram nga ipapudot. Ang bayang siya kung timang saang dito. Agam sigurado ka kada ka ba alamaw. Ang mga no pampanonotom lati adong absent mo sa agumanat ka na sumrag. Napigsa ako nanang. Yan talaga sumbreg ako niti pagadalan. Ituloy tagluto. Kasi ako ti makamamang iti pagdigos ko. Uray madamdaman ton, tanasa papay. Ay uray ka na bagman, tana panunong mo ti agang itilaya. Dahito yan tinumaw. Dahil tati nakatulong kanya ka nagpaimbag nana. Kumusta nga ni Pamela? Mailiw ka makakita ka nung kana. Andyan tungo tati reaksyon na makakita kanya. Oh. Ay. Apay, di ka mo tagsaon. Dan sakit pampanunutam. Ay. Awan na lang. Malagit po lang yung pagdalan. Ita lang ay pudno kada kayo. Yak kumakayat ng ibaga kada kayo tamang ano madis mga yaka kayo. Ne. Medyo na baybayak ti panagadal ko ngamin. Anya. Ngami karik. Kumamakamak iti panakaharos ko. Ay kat agyaman ak ano kasta. Para iti masakbayam dayta. Sige nanang. Dalang alaki ti kwartok. Palinag akarit ni Pamela. Uray anya ti mapaspasama. Igaid ko ti agadal. Katun uyok ti arapapo. Tapno maragsakan ni nanang kanya. Kuya,
Sigurado ka, kabalabon, di sumrak? Nalanay pela dagiti matam. Talaga mat analanay, tagiti matak papa. Napigsa akon. Nalaing ako na mga. Madanaga ng ngarod. Lumukluk mo. Limok magkagagpaiso nagsakit. Nalusyaw pa ilang tilangam. Papa, saan ang mabalin na jak pala sumur kiti pagadalan? Saan kayo madanagan kanyak? Nangitugot ak iti vitamins. Dito lang ano makaturog ak kiti klase. Ado ti vitamins nga resita ti doktor at umaram. Pilyam dagiti saan na makapalukmag. Saan na makapaturog kung akuma? Dagiti vitamins at tumtumarek ti talaga amang palpalukmag sa kanyak, papa. Aba, agdigos kang garudan taguyog dan. Idagas ka ni pagadalan. Awan mo saan yung arot ti manguri kanyak Amuyo mo ito na nakabaybayagak nga grupwat. Talaga masirit ni Abel. Nagsasaro niya ti pa nag-recite na iti una a klase may itabi ka. Palpalakpakan mo dagiti ka eskwela ka babae iti abay ko. Makapasuron. Yung kaya ta, akimot tong. Nagsakit ka, dimot? Nakidang kami nagsakit? Vacant period ko ita. Kan, uray sama tayo nga, abe. Ayun na nga ta. Saan na ka dapat naglako ita, tatang? Ito nga, may kayo tulungan dito'y bangkag. Ay, lukas ta. Simbre ka ni ti pagadalan tayo anak mau. Wan, taado ka noon tilangan na iti pagadalan da. Adukutan pa ikot nga tan tawan mo't aramidan ng amidon. Pasaray agid da, kanuan niya pa di talat aramidan nan. Napigsamot tang ni ti panagkita. Nadlaw ko lang kasla awan palat kaganay gayan na kan kasla naliday. Ada ngamin imbaga na kanyak, nabaybayan na kano ti panagadal na. Anya? Dabay ka na. Ang mga nuwad na problema na. Awan mo timbaga na kanyak. Saan ako na nagsaludsud Saan nagkarimot nga umaburot ka no? Ala, ay kung nasaya at ano kasta. Kaslasan anag lang ni Abel ti panagsaruno ni arimor iti classroom. Kalpasan di pangal daw. Si Mina iti pasilyo. Katamuklatan mo sa dino ti papanan na. Awan mo't klase na pas kanya kita nga oras. Oo, anak ni Papa. Hello, Papa? Kumusta ka niha? Di ka mauray nga umawag iso asya ako di nangawag ka. Busy ak dito pagadalan pa. Nas ka na maka-abruta. Naudiak namin kadagiti eleksyon mi. Sige nga Rudan. No, makasingakit eh. Kahit ka lang nga kumustahan. Awakan na tunuan niya nga oras, asukunan ka. Sige, bye. Anya nga ta? Paano kung matay kaya ni Abel? Apikit din. Sakit din ang babae ti umasilid kan ko, ana. Hello, Abel. Uy, napasnag kan sakit dito dito tapos basa nga. Si Kagayam. Pasensya kan, san ka nadlaw dagos. Magtugaw ka. Nas ka na makabrotak. Ato tinakaarosa kami. Nabay ka sana ka nakastrike diti pagadalan na nagsakita. Ha? Ay mo asawa, nagsakit ka man? Wan, inggurigor ko ti pan nakatudumi kan lolo Tasyo. Hindi tinulungan kay talon. Ay, uray siya. Nagsakitak mo. Anya? Ita lang nga sumurugkak dito pagadalan. Kaskan ka, naudyak mo tin kadagiti lessons tayo. Nagpada tagayam. Ha? Naimbagmanta na kaumay kan. Kas kanya. Isumot lagayam. Analos siya kin nalanay dagiti matana.
Nagsakit mat kayam. Kasla na irandranamat naggidan kami ang nagsakit. Oh, sila imposible. Maragsakan at tasanan ang natangsit kanya. Kan isupa hindi mismo ngay masida kita eh. Abel, anak. Ay, nanang, da kayo magkayam. Da ka di ba kayo kanya? Nagdiretso kamot ngamin dito yung kwarto. Oh, kumusta ti panagadal mo? Ay, maragsakan na kamang ipadamag kada kayo, nanang. Nakasumbata ko ni di klase mi. Oray talang si Mrega. Sana kakaskadagiti na palabas nga aldaw. Ay, kat nasayat lang unay no kasta. Sige nga ron. Panawan kan dito yung kwarto. Tani, amangan naman kasi nga. Ay, sumaron na kadagos kada kayo. Tulungan kayo nga gluto. Ano te assignment ko ng oray madamdaman ton. Ay, nay, hamadamdaman do daytan. Idi sumpay lang nagiti librom. Mangang kapay giti. Mang mga anak nga't kabayatan ti panagbasak ti libro. Jak pilang minalpas ti assignment ko. Itaman pa ingay na purapin mo ti agbasa ka nagiti librom. Bayat ti panangat ta. Saan ka batasiko na kasta? Italangan nakasubli ka ti pagadalan. Ado nga rodan, di nakaatiwa ka dagiti kaklase papa. Ha? Amuyamot kanya kon. Jak kayatit pa atiw. Ay, ada umno nga oras iti dayta. Dayta. Nalpasa ko adik na di ka pa'y nakarugrug eh. Di pa'y nakisayan ta aday ti platom. Ibusit matlaang dayto papa. Sumrikak tumatan iti kwarto. Mga laktulatan iti merinda kabayatan ti panagaramit ko iti assignments. Nalpas ka matlangan na dito homeworks ko. Andang tupay ito ha. Nagmerinda ka pitik di. Mas daon ni papa kanya. Pudnumat ngamin. Saan nga sigod nga aramidak ti kasjay. Apa nga ta kasjay ti mariplik na ka. Mun kayang. Aramidang magata ni Abel ti assignment na ita. Awan samat cellphone na. Tap na ada pangawagan na kanya. Masirip ka, Abel. Ay, sa anak nagpaabak. O si kamot, masirib kamot ah. Oh. Pamela? Apay kita anak iti kasta. Aday bagam? Ay, maragsakan ta, nasingpot kan kanya. Saan mo kati akayat di kan supladaan? Kuhan, napintas kamot laki dia, ori supladaan. Ori na suplada ka. Nagpintas kami di kiti matam. Nukas takos ko silapan na. Naman mo na. Adayon sa tisungbat mo iti saludsud ko. Malagip ko lang. Mas tawag man no apay suplatahan na kidi. Pasensya ka na kuman ka dagiti pakpakitaktan ka. Yung, ang bababayak mo't lang. Ay, sunsama ta nagsakitak. Anya? Una yan. Mamamla ko ma. Kasama ti kinaliday ko iti Pamela. Agoray ka, ada ka di pa panaminton malam? Ang mga kahit nakakuyogan nagpasya? Ay, sure. Sige. No saan naklaki di nga iba inakadwa magpasya? Masansan ba't nanti pa nagkuyog mo kini Pamela nga pasyar? Kas ita. Nadaka mo tinigit ti bye-bye. Pamela? Oh. Te amok sinurot nak. Anang pagnapag na itigit ti baybay. Nakigtutak ta sa balim at alalaki ta dahi tilikod Uy, siyak day jay si kakit di mo. Ha? Kahit kung namin di mang buy-buyakin ka. Mabaling at abuyaan naklatan iti pandagnata. Apay nga minabuyaan nak. Ti baybay kan ti dandanin lumnak nga init tinapinta sa buyaan. Napagpintas ka, Pamela. Saan ka mauma? Akit kita. Oo, ika. Ang mga numaro na iti kastapan ng kitam kanya.
Jak mawatan tiriknak no apay ang nalidayak. Idimbaga mga daywan ka. Ngam itaket maanag kon. Ken may butsila kon. Ngam sa anak ka maikarking ka. Anya ti kayat mo asawan? Nakura payaklaan. Sa anak ka maikaring agayat ka. Agayat? Kanyak? Saan na kumakagura? San ka kagura, Abel? Nga mas tawag. Apay nga gayat ka kanya? Idin to nakatang-tang sita. Nagalas ti ugalit. Awan pulos na sayat ang makita at may sa lalaki. Tapno ayatan na. Saan mo kumang ibabaunay ti kinataon? Adal ta kinaimbag di taposong amok dita. Kat no ay ayatom ti may sa tao. Ayatom ti sibukal a kinataon. Agyaman na kitikas tang ipagpagama, Abel. Ngamkas na ko na. Sa anak ka maikarking ka. Diyak may ibaga no may karika wano saan kanya. Saan ka pa nangaklunan? Adalak pa lang tibagi no agda pa nagayat ko kanya ka. Agyaman na klaunay. Makaanay na pakaragsaka. No sanak akagura. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Papa yung mong awag kanya. Ay, wan kayam. Nasang patak dito balay. Ang panunod to kita yung naanyak ipambar ko no apay ang narabianak asimbang pat. Hello? Yak nalagip ti mawag kang ka, itay. Arapin toon na makasangpatag. At ang amin meeting mi negosyante. Ah? Saan kayo nga rod anasangpitan kat mas dawak, Papa? Inururay na kati ang magsukod rin kayo di pagkanalan niyo. Saan, Mat? Nagawis kami dagiti gagayam ko ngagspasyal kami. Nakasangpit ako. Sa bagay, kasapulang mo ti pa nagaliwaksay. Narigat mo't napasit nga talatan niya. Dosang kapayan ng grabe mga kalatan. Sana kung ngaurayan. Kan maturog kan tulad tamatan. Nang grabe kami itayan, Papa. Agarami naklangan iti assignments ko. O sige nga Rod. Bye. Bye. Nagulbod akong kini, Papa. Saan na pa yung amo ni Abel? Ay, awisag tulatan na ang pasyal dito palay. Tapos na makapag-amo na. Nasipgatan iti makasangputak. Madana ka na kita'y saan kamutlaangan na mapasangput, Abel. Diyak nalikli ka na panunutan no niyan ti napasamak mo. Pasensya kayo no nagdandana kayo nanang. Naladaw nga ti panang palubos ka da kami advisor mi. Sana panak iti balay ti may sa akadalan mi. Tatay naramid mi a group project. Mawatan ka. Kat nang rabi ka nga rodan. Awa nanang, nanganak kon. Inururay ka nga min. Pinakbat ti si Data. Ay? Sayang, tanakapanganak maten. Sige na lang, sumrir ka ko niti kwarto ka. Aramidag pati homework ko. Makatugturog ako na. Nalpas ko matin kiti kiti homeworks ko. Hagbasa ko nga iti libro. Suluan to man ni Abel dagresite. Malagip ko ti panangibag ka na ti panagkayat na kanya. Tiyak pagkarupon na agayat kanya. Dito ta nakatang-tang sitak kan ko na. May di makasubli ako ti pagadalan. Kasla kayat ko makita. Napukaw pa yung tigurak kan ko na. Kasla pa yung nakasingsing ko, taka mapisarsalita kan ko na. Agayatak ka di mat kini Abel. Natlaw ko nakasilaw pa lang di kwarto medisimbang petak. Ngamasan ka na sini nga. Amang ano nakaturog ka ng nabaybayam lang nginidap. Nakaturog at gayang ba iti panagbasa ka dagiti libro, Papa. Saan ako nabinbangon anang idap iti silaw.
Talagang sa anarwam ka na mangirapin iti panagbasam ti librom no kastay amang manganta. Alas 8 nga minti mo na klasik. Awan tong ti oras ko ang basa iti libro. Tsak kaya ti paatiw ka dagiti kaadalak. Rumbang lang. Basirib ka matkat. Itala nga malagip ko kayam nga day bagaking ka. Ha? At nadlaw ko ang nagbaliwam. Anyari ka, papa? Simimpit ka matkat. Saan na kasi diya nakasusuplada ka? Sa bagay, nagsakit ka mat. Masansan nga agpupungtot ka no sumangpot ka manipod pagadalan. Naamiris ko bidot de nga ugalit. Ikarkarigata ka baliwan. Maapak ngat namin amin ang dagiti gagayim ko edi. Kat sakbay aliklikan dak dagiti barkadak. Kan sakbay nga awan ti mayatan ang makigayim kanyak. Ikarigatak ti agbaliw eh. Banag apakaragsa kaglaunay, Pamela. Sige papa, nalpas akon. Agdi ko sakpay. Nasaysayat na masapak asumber kiti pagadalan. Tapno makakondisyon ti panunot ko asa anak ng dardaras. Daya wag ti kinasiri mong Abel. Impas na ko pa iti nagbasbasa ka dati ti libro. Ngam ad-ada nakaadu ka nag-recite. Asong batam amin na questions. Pamela. Sana ka makikumkompetensya king kawan? Ngam siya ti makikumkompetensya kan ka. Anya? Ilabag kan sa. Ati kayat ko asawan. Lumapalin, saan ko akayat ti maatiw. Kayat ko ti maakaran iti kinasiri mo. Sa anak mo tunay ang nalaing nga. Yung ipaspas na ko lang ti agadan. Kastinay. Kahit ko lang nasubadan ti sakripisyo ni nanang ko. Saan ko nga ipain ti kinakurapay mi? Agyaman na kiti ti laksid ti kinanumok. May kariya kagayem mo. Saan ko matagibas yung ti kinataom? Kasang ka ko na ni papakanyak. Agpapada tayo a tao. Naira na laang, anasalsaliwan wan ti panagbiag ti daduma. Sa paypay ti pangal daw, nakasangput ha, kanapan naglako iti natang tatang. Ay, naituro ko pa'y kidi tayo nakapanganak. Malamot din tayo nakariinak. Gapo nga ta iti banbandog mo Pun kaya, at umanda iti mapuras abo nga dagiti natang dito bangkag, Lorraine. Sungaro nga mayak tatang. Madaton kay matgayam dito. Inaldawlat na nga dagli raw. Tantani pa yun, anta mabalin ka dagiti bunga si mais. Dahil tanto tinapintas nga ilakok tatang. Uray, agpatulong aktukin ni Abel inton Sabado. Andan to siguro mabalin na burasan itong lawas na. Pun kayam. Kumusta niya ba? Tanay, manipon hindi nagsubli iti pagadalan. Nakpay nakasarong ka rin balayaw. Napas naglata ti panagadal na tatang. Pasaray masip nga tanan no kasi asumangpot. Naimbak na nasapaan alpas si klase tayo tangal daw, Abel. Adagong daw ay tangag pasyal ito'y parke, sakbay nga gawid ta. Wen, napinta sa pagpasyaran na iti aparke iti sangot ti Kapitolyo. Iso ka na nga doon natatiyag pasyal mat dito eh. Mabalin tatiyag garamit ito sa airlines. Unang agpaiso sayang ti oras. Isumat ka ta kayat ko nga umay ta dito, itang patulong ka. O di agtinulong ta. San ba't nga amin katambok anya? Wen gayam. Awisan kay Jay Balay. Yam amo kakad ni Papa. Di ko babain. Nasayat at tao ni Papa. Kaano lang, lady, yaay di lureg dito bangkag. Kat, napagsalitaan na ka, kabayatan ti pa nagburas may itinatag. Kinuha nga ni nanang. Nasaan ko na kuyogan nga glakoy tinateng. Umaykay ko na lang ang tulungan ng agburas dito'y bangkag. Kurita sa badumat, lolo. Well,
Tadi, andan mabalit ang burasa, liti bunga dagiti mais. Isunto ka ti ilako, lilalang mo itong lawas na. Di mabaling na ti mang bura si tituno tayo. Wino iling tami rinda, lolo. Wala. Kumita ka apaw. Mangyawid kan tupay iti, iling tayo taw. Naimas kan makamsog ang merienda na ita. Yakin bagbaga kada kayo, papa. Yung inawis ko ni Abel dito balay tapno makabagam-amo kayo. Gayam ko kaadalak. Nasimpot kan masirim ni Abel. Kumusta kayo, sir? Nasayat, mat. Maragsa ka na kamakamamuking ka. Madagbabain kan sa agad eh. San mo amay perang dagiti matam kaniya? Talaga mabain na kada kayo, sir. Sana ko may karing umadak iti balayo. Nasaya ata tao ni Papa Abel. Di kagbabain kan ko na. Amo mo ti ka po na mabain na. Diyak ibain ka ni papang anak ko rapay kami lang. Awan problema iti dahil da barok. Sana akas ka dagiti na mga damabalin na iti biyag. Nga madala kahit ko amamuan. Aggayem kayo kadilaan kini Pamela. Agbarkada ti kahit ko asawon. Wano agar-arem ka iti anak ko. Nadlako na ba inan ni Abel iti saludsod yung kan ng papa? Nabayag ka sana nakasao. Awan dakas na iti panagsaludsod ko, iha. Aday baga kada kayo, papa. Sigod na kayo nagurgurak ni Abel. Jak na awatan no apay. Gaputa na kasupsuplada akidi. Jak amin kayat nga danalalain ngam siya, akidi. Ngamita nasingad kayo nga gayam. Kan agar-arem pain keng ka. Jak mo no nairan-rana, naggidan kami ang nagsakit. Jak kita kami manan iti pagadalan. Kaslamat awanan kirod kong agsuplada. Naragsakak ka nakakita kat ko na. Ay, di mo ibagang nga damat panagayat mo keng pana iha. Jak may bagati kasta papa. Ngam naasidagan tinik na kan ko na. Sa anak ang mabain, makikuyog kan ko na nga agpasyar, wala. Ano, mapaniti, oray sa tino. Nga oray na ko rapay dalaan. Naragsak kami nga kuykuyog. Agtintinulong kami pa kadagiti assignments. Anyat na ko nayo, papa. Ni ka di Abel tiga puna, nagbaliw akon? Asaan ako na suplada? Ay, nasayat lang unay no nakatulong dayta. Saan ko pakibiyangan ti marikrignam? Ngam, tingitingam kumaan ang bag. Aglalo kat agad-adal kayo pailaan. At dakon di balay. Ngam mariknak pailaan ti pan nakapapain. Lapim mo sa kotero pa kiti dahi sa ludsot ti papa ni Pamela kanya. Rumbeng ka dingamin ang nagaramak kang kuana. Katamok lang aruden asahan na kami kari. Day, si Pagpit kamit gaya ba niya? Nyagay, kumusta tinapanaman ako? Nasayat mat na nang nagawid na kadagos tapos ang kay madanagan. Nagkapanyo. Ay, napanak na kitsinda, iti isang kabasit-asidaan. Aksidata itay ti presko nga ikan. Nang, siya akong tagloto. Ang mga noda pa aramidam. Siya akong tagloto iti pangrabyanta. Hintun rabilatan. Basit lang na jay. Ngam kahit ko ti masapa maturog. Amo ka na ba inan ka iti kasya sa lunsod ni papakan ka, Abel? Nga, di ka matanagan. Saan na ka matakaguran ni Papa? Maawatan na ka. Nadlaw ko na sayat ni Papam. Naragsa ka ng palubos kanya, hindi gawid akon. Ngamti kabain ko, sana ka maikarkin ka.
No, apay ka sa ti ibagbagam. Nung mabain ka, apay nga rin nga nagaram ka kanyak. Ha? Pamela? Kaya mo ka din agbalinak man na suplada. Kwan? Saan? Umay ka man langan. Intag merienda. Gumatang tayo ti ice cream. Siyak ti agbayan. Saan ko ang masupya at di kayat ni Pamela? Hindi supla na pailan. Talaga nga doon tinagbaliwan na. Iti panagsarsarita may panggap iti panagaram ni Abel Kengkwana. Marik na at na panagayat ti anak ko Kengkwana. Nasingpat ni Abel. Napagbaliw na ni Pamela. Katyak kayat ngagsubli iti kababalindanak ko. Gum nakurapay ni Abel. Agad-adal na pailaan. Nukas pangarigan lang. Kabalan nga ta ni Pamela ti makibagay keng kuana. Naruam iti namay. May tadamin akayat na. Kayat ko nga itiigip ti baybay ti pagpasyaran ta. Naun ulimak. Kan napintas mo ti di parke ti sango ti Kapitolyo ng adoon ay ti tao. Ang mga numera na makita data dagiti kabarkada. Pamela? Saan mo kumapanunutan nga ibain ka kadakwada? Naululi mo kami dito eh. Apa yakit kita anak matlatan? Nakapimpintas ka ngamin. Ay, agyaman natin. Ayaw pinapimpintas. Nusuplada o no nasingpa? Suplada man wino nasingpet ka, agpada, napintas ka. Dahil ngamin matam ti nakakayaw kanya. Iso ti magusto. Oray asino ka Pamela, ay ayatan ka. Among Abel? Doon ka nagkuyog ta magpasyal? Nalagadirik na kin ka. Kaya't mo asawin. Aklunan ti panagayat ko. Kasla-kastan yung saan ka kanya maragsakan? Maragsakan naglaunay. Adi aman nakta may kariak. Oray na kurapay aklanan. Saan mo panunutin dahi ta, Abel? Di mo na ulit-ulitin may balikas, ha? Masirib ka, katamok. Adayo ti madanon mo. Nasimpad kang may kali ka na ayatan. Agi aman nakmanan Pamela. Inakakot na. Ladingitak ng Jaco na tagpalang tirignak. Ulitin manan. Ay ayatan ka unay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan lang ay narakop ni Abel? Inagkalakpay. Asla marikrik nagpalay di arakop na. Impalobos ko ti kasyay. Kapot na marik na nagayatak magtan kan kuana. Mas dawag lahat. Nakasupsuplada kan kuana di dami. Tinumpak pa'y. Kayat lang na kanyak? Di pa pati manguawak kanyak. Saan pinata si Magbet? Hello, Papa? Pamela, nakasangpat ka katin? Awan, Papa. Marabihan nagmanan nga gawin. At akasangay mapanan mi ang negosyante. Kat adda kami dito palayda. Pamrayan mi matan ti agmi-meeting. Kat naman lagi. Dinang sukon kan ka, tayin ko yung kakuma. Para lang kada kayo negosyante data, Papa. Diyak tumot lang maawatan di pagsasaritaan nyo. Awan sa bali amang tawid iti negosyo ka. Ngem no awan to ti interes mo iti negosyo, kapilitan. Ilakom to. Nasapa pa yung pagsasaritaan data, Papa. Agad adalak pa ilaan.
Sa bagay. Sige, sikalat na ti makamoy. Rugi akong ti agaramit iti assignments ko, Papa. Bye. Anya nga ti aramidan ni Papa. Namaamon na nga dan nobyok. Kat ni pa'y Abel. Ita'y pe anak kasampat at iti balay. Ngam aking gaita. Ara-ara pa apak pa ilang ti panaging narakot. Ken panaging nagak ni kini Pamela. Kas di gayang perik nana. Kaputa ay tandak ni Pamela. Nagpabusoy. Anak, sumurig ako iti kwartok. Hindi pagtulatad na silaw, Awan nanan. Sumaruno aktumat yan. Uray jayton kwartok nagbasa kadag iti librok. Kalpasan na malpas ko dagiti assignment ko. Ay, iwan gayam. Kinumusta na ka ni Lulom. Awan ka pa'y ngamin itay imay dito'y balay. Kasta ka din nanang. Mabalin na mapanak naman ang ijitalon inton Sabado. Sige, panawan ka pa'y. Wanan. Uray nobya ko ni Pamela. Masapul nga ad-dapay nga igaed ko ti agadal. Ay naornong namin dagiti mo rin mikin Abel, tatang. So, sa anak ang naglako ita. Sursuruam ko magabin nga glapa Ay na, kanayon ang malada o sumangpot. Ta, aduter aramidan na para iti pagadalan da. Ay, gayam. Nga oras napasagpat mo, hindi kalpan. Pasado alas 7. Ay, amo ka masirib ni Abel. Hinggam kas ina. Ay, bagbagam lata Ay, ang mga nusabalan ti masumok na. Saan mat nga tatata? Amo ka napas nagiti panagadan na. Ano ba'y anyo? Palagi pakto. Magusto ti magkikoy-koyot kan ka. Tapno, maakara na kiti kinasirib mo, Abel. Talaga na kalalain ka. Napas na kaklang iti panagadal ko, Pamela. Nakurapi kami laing. Katinas ka na makaadalag. Tapno, mayaon ko ni nanang iti kinakurapay. May tati dayawag launay kan ka. Adara pa ap mo. Yak nam namaan nga. Agayan ayat ta. Gapo iti kinasingpat kan. Siguro, gapo iti ka. Dati ara pa ap mo. Ininot-anot na tirik na kan ka. Ad-ad-api adyak mamati nga agbalin ka akaayan ayat ko. Gapo ta nasuplad akan ka. Among imbagak pahidikan ka nga daywan na. Yan. Nasakitanak matlaan ti dayjay ng imbagak. Saanin? Saan na nalagi pa dayjay? Tinapatag. Daragsak ta. Kaya nagpadata napas iti panagadal ta. Malagip ko lang hinanang mo. Nagsingpot nga tanya. Nadung nga ina. Nasapaan na tayo ti amak. Kat awan sinamir na tap nung mapadakkel nak. Naritor iti rigat. Iso na bakbakit tilanganan nga titawan na. Ano ti sakripisyo natin ka nga anak na? Kas ko nang natungo. Kahit mo kadi mama mo ni nanang? Saan pa nga ita? Mabaina? Ni nanang kumatirumbang nga mabain. Ay, amok. Lonya man ang tartaray di ta utot mo, Abel. Kahit kung na makita ni nanang mo, yung saan pa nga ita? Kan amang ano makitot na maamon na nga adan nopyam. Ha? Masaludsod ko laan. Saan nga tangag sakit tinakam na? Nung maamon na nga adan kaayan-ayat mo katagad adal ka pailaan? Ako ha? Ijak mo? Ngam saan mat nga ta? Tasaan ko mat abay-bay anti panagadal ko. Kalkal pa si Classic, Papa. Iso anas ang batak ti awag yo. Ada ka di ba gayo? Sukunan kan tinton malam ni tapagadalan niyo. Ha?
Inawagan na kami ti may nga amigo kat inabis na kanumar ay iti pasken ti pamilyada. Maangay iti resort na iha kat kaya't nakakanubat ang maamam mo. Anya? Uri apan di talaeng. Amo ka saan ang mabali na mapuyatan ka. Second, bye. Bye, Papa. Saan kami man nga rodo na makapagkuyog ni Abel at pasyar no malam? Anya nga tangag pa iso ti aramida ni Papa. Numaamon na nga dan kaayan-ayat ko. Gapot aking muyog ni Pamela kin ni si Rodolfo. Iti dinarayan na apasken. Saan kami ang nakapagkuyog? Nairanamat nga ado ti assignment ko. Kat adda na nanay nga oras ko nga agarami iti assignment. Nanang, da kayo matkayan? Anak, nasapa ka ba na si Magpag? Kung amin nanang, nasa paanalpas ti klasik. Ken nagawid ang kadagos, taadupit aramid ang assignment. Daragsaka, kaputan na pastor, kalata iti panagadal mo, Abel. Kalayon na bala daw ka sumangpot, kadag iti napalpalabas na daw kat amom, dimlaw ni lulom. Nanang, Imbagak mo't kan kwa na, nga ado, ter aramidam iti pagadalan nyo. Sa gusto ni tatang, oray no amok, anasingput ka, palagi pan kalata. Kuda na, pagribangak ka no nga inam, ti magbagbagakin ka. agyaman naklaw ni nanang. Kat sapay ko ba, pasaan ka may barbarkada? Kan di mo kumabaybay, anti panagadal mo. Ikarik nanang, saan do ang mapasamak dayta? Igaid ko ana imbag ti agadal. Pagkapurpusak. Agyaman naklaunay anak ko. Nakurapay tayo laang. Kati adal laang ti kabaalak nga ipatawid kan ka. Tapno adang tumot pagtugawa mo no. Adang tumot pagbiagam iti masakbayan. Sige anak ko. At apay aramido kaya kusina. Sige nanang. No amoy yula ko nanang. Addan ka ayan-ayat ka. Ngayon pagparinak ti relasyon mi kini Pamela kas inspirasyon. Tapno at adapay nga igaid ko ti agadal. Yakla ko makahit ti sumulot ka ni Daddy. Awan mo tiyam amok dito eh. Naragsaka ko mo nung katwak ni Abel. Talaga nga'y ayatak ni Abel. Ad-ada mariknak di panagayat ko kanukana. Bayat amo may bayag ti relasyon mi. Oo, Pamela. Papa, Tamagan na ka ni Jonas. kung naklano niya pas kan ti pamilya ti amigo yung kasangay mat gayam ti anak da. Di na magnakanyak no addan nobyom. Kat imbagak nga awan pa ta agad-adal ka pa ilaeng. Namula ko man ni Papa. Anyata ti ramidan na numawan na agnobyo kami kini Abel. Ay, napuyatan nakiti. Tapanan niya pas kan kinagpay di rabi. Ngam kapilitan agri nga kamasapa. Adog ti jak nalpas nga assignments. Oh. Anya ti si Sama. Napimpintas kagayam na makaturturog ka. Ay, sika talaga. Sutilan na pa. Tulungan nang magkintiti dati assignments ko. Kita man. Dahil ito nagayam. Pagyaman na kabilangam, mabitla ang awagan ni Papa. Ha? Saan kaya man ni Papa ti umang-awag? Si kagayang timawag kanya kita'y bigat, Jonas. Kasanasong batan ka, kadadaki ti pagadalan. Ha? Anya? Idi larabi yan, agam-amuta? Kastan di bagbagam kanyak? No way! Saan ka din baga ni papakan ka ti kinasupladak? I'm sorry. Dahito hindi maodya, amawagan na ka? Bye! Ay, i-block ko. Tapno saan ako na maawagan pa.
Asino ka di timawag kan ka? Tapi akas laga papa kayo. Ni Jonas da papa. O, taapay. Isukat lang nga makinid daw na tinomero to cellphone ko di Rabi. Kaam-amo milaan ni di Rabi. Agasok, agaram kanya kon. Pero ka ako na. Kunak man no nagbalbaliw kan, ape asinupladaan ni Jonas. Kinasalitam na kuman itinasayaat. Kasano nga kasarita k itinasayat kat nakaprespres ko. Nagpangas. Ha? Suplada ak ititawad yak kayat papa. Mabig-big-big ang negosyante ti amana, iha. Oray kasano pa iti kinabak nang da? Kasarita yung tukid iti amigo yo. Kasardingan na kunti anak na. Sige nga rod. Saan kan ngagpungtot? Bastawan klasik lolo. Kasi ta Sabado, umay kayo lat katulungan. Nanyala ka may tulong ko, aramidat. Talaga, nasing pasabil. Nasaya at panagpanagkal ni Loringking ka. Bunayam, kumusta ba ito panagadal mo? Nasaya at mat lolo. Sana ka pa ito kadagiti kaadalak. Bayan ano ka tay? Kansapay ko ba? Saan ka gagbaliw apaw? Liklikap ti makibarkada. Mga may sungsong ka iti makailuon na bisaw. Kan, saan ka pala nga makiaral ba? Lolo. Ang mapawak. Ang daumlo ang palawan para iti na itamanag. Bayan niyo lolo. Igad ko lahat agad. Makimisa aklaan. Kam, agmerinda aklaan sa agawid na, ha? Kahit mo ganti sumunod kanya kaya balay? Uwed gayam, namisan kailangan nakapasyara kaya balay. Saan ka di pingam mo ni Papa nga agnobyo tan? Sanpay. Uwed gayam, adan to pangawisakan ka. Inawis ta kami dagiti gagayam ko. Yak na kumakayat sumurot ka dakwada, tada kakadwada lalaki. Napanunod ka. Nga awisan. Kasla mo ba inak? Amangan no padam ababak ng dagijay. Ay, syakti makamukan ka. Mabalin? Sige. Thank you, ha? Okay, agmeriendatan. Umay kanto pa'y langit, di balay. Impakada ni Abel itay rimbuar amapan ka na makinisa, tatang. Gamli awan pa'y Bart. Kinasalitak ni Abel iti Kalman. Binagbagak. Saan na makibarbar ka na? Saan pa nga agaran? Saan ang makibarbarkada iti panagkunak, tatang? Ano makibarkada? Di na ko man mayolo ti agadan. Amok, sigpat ti anak mo, Loray. Nga babaw. Di pagsaritaan mo iti may panggap iti panagaram. Sus, nadlaw ko anay ko lang. Tatang? Saan ko ba't kindi ang mababalaw no kas pagarikan? Baraw ti anak mo. Ang mga nuday ta, ti makadadali ti panagadan na. Ay, sapay kumata sana mapasamak ti kasta, tatang. Ngambayan nyo, kasaritak to maipanggap iti dayta. Naibag ta nakapasyar ka manan dito yung balay, Abel. Orayam labiit ni Pamela. Apay, adda ka di pa panan nyo. Awan sir, nagkita kami iti simbahan kat inawis na kagpasyar dito yung balay. Adon ti nagbaliwan ni Pamela. Saan na nakas iditi kinatangsit na? Supla dala ang kadagiti tao asaan na ang magustuhan. Agyaman na karod unay ta. Saan ako nasinupladaan, sir? Mas daawa ka, Rod. Takilaat asiming pet. Di Pamela kumati pagdamagat iti daytoy abanag ngang mapalin mo mata pagdamagan. Sir? Gagangay iti naganak akas kanyak masaknanak kini Pamela. Agar-aram kakadi iti anak ko, Abel.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Naimbag na nakapasyar ka man ng diri balay, Abel. Urayim labit ni Pamela. At daka di papanan niyo. Awan, sir. Nakita kami ti simbahan. Kat inawis na kang pasyar ti balayo. Oh. Adon tinagbaliwan ti anak ko. Sana nakasidi ti kinatangsit na. Supla dalaan kadagiti tao asan na magustuhan. Agyaman nga rod. Saan ako nasupsupladaan, sir? Mas dawag nga rod takila ta simbingpat. Ni Pamela kumati pagdamaga kiti daytoy abanag. Nga mabaling kawat nga ta pagdamagan. Sir? Gagangay itinakan na kakas kaniyak. Masagnanak ka ni Pamela. Agar-aram ka kadi iti anak ko, Abel. Oh, Abel. Nataktakan ka kadi ang uri kanyak? Saan naghali? Dani papaki na sarsaritam. Sige, agsarita kayo nga rodan. Madamdam akasarita ka, iha. Abel, ada ka di problema? Ano nagsarita niyo kani Papa? Naimbag ta dimden ka abing malati ti saritaan mi kin papam. Ha? Kinabalan na sinong batang ti saludsod na. Nagar-ara making ka. Anya? Nakariknak iti bain. Napanunot ko manan. Nasa anak kami karkin ka. Saan kumaday tati panunutam? Mabali na pagsaludsunan na kanto may panggapiti day taban. Siguro. Amok. Oresi ka. Mariribokan ka. Ang mga no ibain na kakain at mo. Pangasim. Mabaling ka din ay paay mo, ti pa nagdalag mo kanya. Tinamnamag kapag damagan dak may panggap iti day taabanag, Papa. Nagsaludsuda ka ni Abel no agar-aram ka ni ka. Ngam sana nakasungkat. Isumot na nadimtang kay tayo. Amuya mata sa anak anerwa magulbot ka da kayo. Kat sakti sumungbat iti saludsudyo. Saan laan agar-aram ni Abel kanyak? Agayan ayat kamin, Papa. Aniya. Amo ka makigtot kayo. Saan yung amin anam namaan na makinobyak itikas ka ni Abel? Saan lang agaputan na kurapay no tikat? Amudak. Ngam ni Abel ti nakapagbaliw iti ugali. Ngam iti ni Jonas ti mangibaga nga agar-aram kan kagat. Sa bali ni Jonas, Papa. Bastos lang aro dun. Nakalaslas tugpay, pangas. Iso sinapladaak. Iso ka diti kayat yo para kanya, Papa. Iha. Agadadal kayo pa lang. Panagkunakatsan at tubang ti ayon ayat mi ti panagadal mi, Papa. Kinapod no na. Agtintinulong kami. Naragsak kami nga patpada. Kat sapay kumatasan ada kayo tagbalin at tubang. Saan nyo kumasingan ti nga naragsak mi? Bayat ti panagadal mi kini Abel. Nagsaludsudan laki din ni Sir Rodolfo ni Pamela. Anya nga tatin sumbat na. Labay na anak iti pa nagsaludsod naman ang kanya. Yak maliklikan na panunutan. Ang mga nusa na paboriti relasyon may kini Pamela. Yak lakat narod mayolo ter aramidak. Sino mo tarita? Ni Kadinano? Abel! Mapalay na kasarita ka. Hindi na nang nagpaiso. Wala na, mabit lang, umayan.
Nadlaw ko gawan tagtagari pa si Mangpad. At akadi pakariribukam. Ang kananang. Awan anyaman na rito eh. Nabanugak lahan. Gabi di ka adong ramida ka project kan assignment so kumikumak. Ala, sapay kumatag sa ukay tagpay su Abel. Awan sa bali makatulong kan ka no san asyak nga inam. Awan nanang. Dakay lang ti mabalin ko pang isang giran kada iti problema. Amo kapatpat ganda ko na eh. Agyaman na kiti sakripisyo. Pagrebengak na ita anak ko. Kas inam. No ada problem ket namnamaam nga ada maitulong ko. Di ka bumnang amang itaklin kanyak. Uwan nanang. Di kay madanagan. Saan ka nagbidot iti atak mo, Abel? Sa anak-anak kapagulubot ka ni Papa. Idi nagdamag kanyak. Amuna na gayan ayat ta. Nagungat ka di. Abel, saan nakakabailan ng tan ni Papa? Amuna ti ugalig. Anya? Yung di ka matanagan. Nasaya ati pa nagsarita na. Nagpapakaasi akpay kadikan ko, ha? Maawatan na kumati relasyon ta. Problema na laan, kapot agad adal ta pailaan. Pamela. Inulaw ako kan ko, ha? Inbaga, hagtintinulong tayo ti panagadal ta. Kan naragsak ta, iti ayan ayat ta. Laglagi pong ti papanantayin ton rabi bigat, ha? Ay, uwan. Nagpakadak to kininana. Tapno sa namadanagan ang marabyanak nga gawin. Ay, basi, tinatagadak di kalman, anak ko. Isong, samday to'y, dayto'y lang, di maipabalan ko kita. Umanay dayto yan, nanang. Saan kay ka di madanagan kanya? Dapat sang kapasita mabatbati, iti papabalan nyo kanya. Kat or-orno nga. Tapno dagastusek kadag iti daduma ka sa pulak, ti panagatal ko. Agi amanak, anak ko. Ala, agan anos ka, ha? Wen, nang, da kayo may pagak. Ipakada ka marabianak nga gawin inton bigat. At na ngawis kanyak at umarayak iti nasa opas kayo. Ala, awan problema dita. Kasapulang mat ti agaliwaksay. Narigat mo't no pasiglatan nga adal. Ti asasig asum. Ngam ne, agan anat ka kuma. Wala nang, agan anadak. Ikarikada kayong awan ti daka sa mapasama kanya. No, kas pagarigan man taawisan da ka nga ginumit ti arak. Ay, amo ka saan mo mariklikan dayta. Saan ka ngagbarbartet? Ta mga no dayta tigapula, saan ka makaawe? Nasipngutan ka man alagawin lo rin. Impayubos mo sa tilakaw. Tawan mo karagan dayta lambab Adan na pa ate, at 3 kilo abagas. Napanunod ko napaninla ko ti 2 kilo. Nambarak napan nakisarita kin Luis, nagtrabaho iti fish farm. Nang ibagaak man iti tilapia kan paltat nga ilako. Naagawa ka, anak ko. Ewan gayam ka ti Abel, kumustan? Ay, nasaya at matatang. Marabian ka no asumangpot, ada nakaawisan na apaskan. Ay, malatib ko man. Inaramid mo ka de, timbagaking ka ide. Saan pa eh? Adan tuom no agon tao, pa nagdamag ko na. Ingam iti na minsan amalam. Simangpot, saan amatagtagar eh, kung kasla, ada pa kariribukan na. Ay, lita ko man Tigundaway mo nagdamag kay kuwada. Nagsalud-sudak, no, nyat pa kariribukan na. Jak dinamag, no, adan arman na, no, nobya na. Awan ti dakas na, no kasaritam alasaya at ti anak mo. Nasimpal ti Abel. Kat ang mga loob mabail laang agibagaking ka. Jak maranaan, tasak kumati agdamag king kuwana. Siyak tulatan, ti makisarita kan kuwana, tatang. Saan ka nagdidot, Abel? No, yung laki di dagiti gagayam ko adin mar ay dagiti kakadwada. Naimpagta na panunot kamot nga inawis. Uray ka nagiti babae, abarkadan, aginom da. Kan-kansyawan dak nga ron. Apay adyak ka namat umini inuman.
Sigod nga min, nga giniinumak no kasta nga dadarayan may apaskan. Napadasam ka din ti minum iti ara? Ah, saan pa eh? Tapno saan dataasot ti Leon? Akinum ta, oresan ka basit lang. Ah, Saan ka nga Anya? mabartag? Saan ka nga bartag, syempre? ay, itay pa lang dito isang utat dito isang aputi nga ara. Saan ka nga, nalaka mabartik ta. Basit lang ang tinungan ta, saan ka nga bartag? Kaya, kasla naklat ka? Ni Jonas. Anya ti kadana dito eh. Abel. Ada dito ti nakaprespres ko nga aram kanyak. Sana ka pampanawan ha. Ulit ha, inom mo. Nakapimpintas ka. Nakapangbanglo ka pa eh. Asin. Saan mo ramidin ti kastoy? Into ba na? Agad-adal ka pa ilaang. Imanugot kang may dito eh. Ayatin ka pamila. Amok may atin nakmat. Nariknak ti bartek ko nga itayin inutom nga. Saan? Diyak kayo ti kastoy. Pumanaw tan dito eh. Di mo ipilit ti kayat mo nga ramidan. Kagura ka! Siririn kayo palagayan. Anya turasan, apay ngay takalaan. Makaulat kayo kanyak. Ayan ni Abel. Ha? Saan ka ang makapagulbod kanya? Kaungat da ko. Nakita na kayo ni Jonas. Napanan nyo. Samong ba't ka? Saan ka nga gulbod kanya? Kaungat da ko. Kunak man nun nasingpet na diya lalaki. Nasayata ka tao. Ngam naglablabos ti may sa tao. Nuwad day naramid na diya lalaki king ka. Ang mga numapatay ko. Saan papa? Ang unti na pasama ka na kami kini Abel. Kaya't ko makasalita na diya lalaki. Ibagam tunay takang guwana. Kahit no saan na matumpungan ti sumungbat. Ang mga nusanak ang makapagtapal. Pahawanan. Yung sa anak pa yung nakatulog. Kakapsutak laki diyan mabigatan. Ang mga makaturo-turo kakintun madamdamay ti klase. Ay, malagip ko tinapasamak. Narig na kiparte ko kat sa nakinturo ni Pamela. Ang mga nanya ko man tinapasamak kada kami. Kalbasan na nagkasaritak ni Abel. Ingkading ko. Agkasarita kayo mat ngayon, Nana. Mabainak launay kada kayo, sir. Nakurapay kami laang kat mabainak launay. Awahan pa kay karkaryan ni. Ada, maibainak itinistorya ni Abel. Napilitan na kanagpundok ni Nanang, sir. Kalpasan na nakasarita rak. Kinunayo. Nakatya makasarita ni Nanang. Nasakit at ang ganabel. Ngam panunutin man. Nukas pangarigan ta agasawa kayo kan ni Pamela at di nakatorpos. Anya ti mapasama kiti biyagyo. Agyaman nagtaurikas kasano. Nakatulong kay ti panagbaliw di anak ko. Nga madapagpatinggaan ti amin. Pakawanan niyo kumad anak ko. Bayan niyo kasarita ka na imbag. Natingitag. Amo ka masaktan ka iti dayto amamon. Iti dayto akong taway. Diyak masukyat ti pangadang ni Papa. Nasakit yan. Aglin ni Kliktan. Amok, saan lang ni papang mo ti makagora kanya? Ore si kakagora nakman. Ginuntawayan ti panagtalikukin ka. Diyak ni namnama. Agbalig ka gaya mga wanmat manaknakam na. Gapulang iti panagayat mo. Ngam, ayayitan ka na ta. Day talayan ta.
Sayang ti panagtalikukan ka kan saan tang nakita pa? Oh, Kalpasan dito semestre. Yakar na ko ni papa iti pagadalan. nasaan? Nga masapol nga wata. Masal ko. Namamok la kumaakas ti pagtungpalan ti amin. Sang kabasit labid to, napukaw ka. Panawid lahanan ti makaiba ka. No may karita pa iti tunggal may sawa no saanan abel. Agasam na siya. Talaga ginundawayan na. Gaputan na kainumak. Kaya't munti kas siya mapasamak. Naimbag. Takas lang nalukagak iti panaturok ko. Kan, kas ko na ni nanang mo. Agsing-singpot ka para iti masakbayam. Mangnamnaman ni nanang mo iti balikin. Nalilay titibag ni Abel. Anak isarita kanya. Kalpasan na. Nagpakalan. Kasla awan kang ganay gayan na. Nagbali na sa ano na matagtaga rin ni Abel tatang. Rinik na nalauna iti kalat at panagin na dayon aking pamela. Ako ni Abel. Abindot na ti Abel. Ang bababaway. No apay nga iminom iti arak. Ili simburot kini Pamela. Di maray iti Pascal. Dagay. Narokop iti sulisaw ti anak mo. Kapo siguro iti nalao sa panagay at nakadi pamela. Makunak. Nakalipat ang namin pinsan. Nagbalin mo ito nakas kadagiti daduma di ang pampanunot. Nagbalin nga awan manaknakam da. Di nala pinanunot irigrigat tayo. Di ko mapag nagkadal natin dada pinanunot na. Sakpay nagaramit iti kasyay. Ni Abel madlaan. Di mismo ang istorya. Abi nagbagaan ka doon ni Pamela. Iti nauli ang panakita na. Masapol ang pagbagaan ka man. Isa na bala. Makailiw-liwag sumadlaang ti anak mo. Kamaw dyanan. Agturposak matlangan na. Agi amanak. Saan ka anapa ay? Para iterapaap mo. Iti masakbaya. Kan arapaap kumitay. Ni Abel. Nakaragsak ni nanang mo. Kaslasal ka naragsak. Malaglagip mo kadipay laang ni Pamela. Naragsakak, lolo. Tada iti tarapap ni nanang para kanya. Di pagyamanak langin, itinamin siya na pa sa tibiyag ko. Kit inayatnak ni Pamela. Naragsak kami. Kan nagtinulong kami, iti panagadal mi. Ita, ta nakapagturpos kan. Ala, nawayakan. Itan ti panawan. Karbagamatan ti agragsak. Maipapan kan ayat. Diya ka mo nung mapasublik pa ni Pamela, nanang. Awanan plus damag ko king kuhan. Apok. Kagagay lang ti panagbitaw. Iti may sa ataw. Isan mo apo ka iti namlamam. Amok nga daga po na ti amin. Iti apag ka nito, napukaw ko ni Pamela. Nagbalinak ang nakalidliday. Ngam ti kasukat na, nagbaligak itarapa. No, saan pa esakti mo na nagsaong? Di nang inkaskaso. Ad-adapi mintas ka. Isuasan ka nalasin na takos. Adun ti nagbaliwan. Amo, nagbaligi ka ni terapaat mo. Apaman na nakaturposak. Nakastra ka kadagos iti trabaho. Naragsakan na. Naipasagrap kon kan nanang tinamay tibiyag. Makapagsubadak matlangan iti sakripisyo na kanya. Iso saan ko man arumbang ang nagkita tapay. Malagip ko man ang tibaso na naramidak. Babayi naklawanay. Nakalidlidaya kidi. Iming karigatak, adyak mabaybayan sa panagadal ko. Nagbaligya. Ngam kawaw tibiyak ko. Adda korang. Kachikaday ta, Pamela. Ngalidayanak matitipan na gin na dayo ta. Kanayan adabagan ni Papa iti noon niya tinakitakan ka. Kat ti pusok lang ti makasungbat. Wan,
Saan ka mata nalipatan? Agyaman naklawan ay Pamela. Ay-ayaten ka, aging kaita. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.